Mitabo na sa tibuok mong lawas, lakip na sa imong kalag. Ang ikasiyam nga estasyon. Ang ikatulong pagkahiso kamod ni Hesu Kristo. Nagasimba o nagadayi kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa mong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Magampo kita. O Ginoo, kaluy kanunay aron bantayan ng imong simbahan. Ug tungod kay kun wala ikaw, masukamod man gayud ang kalaot sa tawo, ubos sa imong panabang. Iiway siya kanunay sa kadaot, ug agaka nganha sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kadanon namo sa matag adlaw, ihatag namo rong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua luwas kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa mong ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen.